Sa Tuhan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Karoon at usugan at pamamanando sa libog at pusang pulong sa akong Ginoong Jesucristo, samtang nagantay siya sa krus. Pasina, kagawasan o kaliwasan, nagpabiling buhi ang katapusan ng itong pulong sa akong Ginoong Jesucristo, hapon karoon. Ay linaw mga pulong na kalayapan sa matapis na gasa, umili sa kawasan o kaliwasan. Mga mamilyon na gasa na hinarap sa nilong na akong tahan dito sa krus. Mga nagulong nili na akong binuha hanggang karoon. Bawat Panginoon Francisco sa iyong mensahe ng Kwaresma 2024, sa liham na palayag ang ito sa iyang kaugalingon, ang iyang mensahe, bao ang kagawasan. Ang pamilya sa iyo inigawa sa pagkapot sa kagawasan. Lisod ang pagbiya sa utsa ang anday sa mga katawan sa Israel na inamot sa ilang andang inabuhi dito sa Ehipto, kung naglisod sa pagdawak sa hitang na walang ikasinuan, upili klaro o kapunan, samtang dito sila sa kamihawa. Kita usap na huli sa dalang mga buwan, na ako ng buhat sa dulang panahon, o daw suot na buhian o biyaan. Ang dalang hikan sa pagkaulipon, nato sa kawasan, di takaw, di sayong mga panahon. Ang unang proseso sa pagkakot ini, mao ang pag-abri sa atong mga mata sa kasamtang kahinta. Daghan na nato na pagpiling sa pagtunang sa hindi na pinuhatan. Kaya nagdala ang inyong mga di-manong pinuhatan, wala na kita na pagkakana ini, kaya hindi ka lang na wala na'y kasundaran. Kung tungkol kay nana na nila sa pagsulong ini mga maawak na pangitaho, di ka kita matandog sa kalisod sa kahintang sa uwan. Hanggang karoon, dahil sa atong mga kaigsunan ang nag-antos pa o naulipon pa sa mga dagang dinuhaan. Ubus ka man kita sa pagkanaw nato kanina. Natando pa kita, iba pa kita sa ilang mga panginahangan. Daghan na nato ang nagpiling mo, piling na mapapagabungol na naman. Hinuyok na rintan na sila atong mga isuon
iyang dapat kanunay na naandam na atong dawakon. Ang milabay na pawisma panahon sa atong pasulod sa usapa sa mga pag-anto sa Ginoo sa ginamitilan siya ug ang iyang nagawasan. Kini ang panahon sa pagkakapit nato balik sa Ginoo. Kini ang panahon sa gawason na pagtubag sa iyang mga maayong hatag. Dili sama para Pangulo ini kalibutan nga buol daghang sakop aron daghang subuon o panduan o himuong ipon. Titunol sa ubig, titrapo sa Ginoo. Giisip kita sa atong Ginoong Kristo nga iyang mga igsoon. Kini ang panahon na mula kita sa atong pagkagawas mo. Umutanaw sa gawasan na atong kiambitan, isip pangasakop sa usa kang Kristohano kailiman. Dili ini sayon na panaw. Ang panagbangi ang nakakalunay kaya matausa alunang mga kainlaing mga panginahangan. Ang matausa buod mutakot sa kalabuan, tinusbawan o kalaugan. Sa proseso, makalintang ng ilang kauban sa panaw, tao o isip kainon. Ano na usap sila ng ilang ganggo o mga panginahangan. Sa timuha kapatulong, kini paglampo sa ginabuhi o damo ng kapanan. Tugi pagpapilin sa dalan ng niyalagan sa Ginoo, ang kadaghanan mahisalaan. Ang mga hayos sa iyon na ginabuhi, ang pagsimba sa lapit, ang kahulog sa loob o paggay sa katawhan, ang nahayay sa hapon na katunggalan o posisyon, nahito silang hindi ng mga Diyos. Daw ibuhan na sila ang inuon na kalampusan, pero sila inuon ang napakunod sa pagtubo, padulong sa inuon na kahimpilan. Tungkol ini mahayo sa kalibutan na buka na mungol kita na wala ang atong kaakupan o pagpapana sa usap-usap. Sa minabay na pawisma, nihulong kita na matanong alam sa kahulugan ng rason, araw sa pamananyong araw na pagmamahon sa mga pulong ni Papa Francisco, muhulong sama sa mga tanong at ubangan sa marami na itong mga kaisunan. Bugma sa Diyos o bugma sa isip kayo. Usama ka ng mga bugma. Umawin ang atong linusang panaw. Ang sinulo, ang simahan, ang makadesisyon o butang na atong himo, aduna ng epekto sa atong panaw. Sa atong isikaimon, sa atong pag-iba, sa mapot na kapanahonan. Maugalilot mulaw o malandog. Kumusta ang atong paagi sa pag-inabuhi? Unsay akong hindi katampo sa kagliman na akong nangyataman. Unsay akong nahimong kapiling sa maabot na panahon o generasyon. Tuwid sa pagtampo karon, sa pagpangandang, sa tuwid sa Hudiyo, puhon karon umabot musil pang-isilyo. Ang Panginoon na ako na pag-ampo sa kanunay mapapuwakon. Ang mga pamalandong sa siya ipaglapas di Puyo siya 24 na ginao ng mga katabang sa atong masalasa pinabuhi isip sao sa magang
dito sa krus, iyan ipakita ang wali katapusan na gugma alang kanatong ganin. Ang ito kapulong ni Kristo, pulong sa gugma. Gugma sa iyang kaawan na iyang gugma bisan di tapos o amin. Mga igsuon, ang unang pulong pagpapatong sa atong igsuon, Anuel Bukas. Ang nahaunang pulong. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Palihog manindog. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus o ang duha ka kriminal, ang usa sa iyang tuo o ang usa sa iyang wala. Onya miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Palihog manglingkod. Nahiaguman ni Jesus ang pagtaral, paghukom, pagbiay-biay ug kamatayon. Mao kini ang mapait niyang kasinatian. So dihang gitugyan siya sa Dios nga Amahan, diha sa mga kamot sa mga tao. Kining mapintas nga kasakit nga nahiaguman ni Jesus. Kanunay natong gisaulog sulod sa santos nga misa o gihandom pinahon sa Kwaresma. Niining taknaan, atong pamalandungan ang maong hitabo sa atong kinabuhi. Atong sudoon ang iyang lawas na nagbitay sa balabag sa krus. Hilabihan gayon ang pag-antos ni Jesus. Iantos niya ang pagsalikway sa mga tao na mauuntay mo tapang kaniya. Sa pagsulod sa siyudad sa Jerusalem, gidawat niya ang mga samahan gumikan sa paghampa na bunga sa kasina o pagdumot sa katauhan na mao'y hinungdan sa iyang pagkaluya o pagkadosmo. Diha sa tumang pagpaubos sa kaugalingon, iyang gidawat ang kasakitan o kamatayon. Sa makadaghan, atong gisubli kining maong panghitabo sa pagsakit ni Jesus. Diha sa atong pagpili sa pagbuhat sa dautan, ngadto sa uban, o pagsalikway kanila. Sa matagi gayon, nga kita nagpakasayon sa kaugalingon, o nagpatuyang sa atong mga kagustuhan. Matagi gayon, na atong nakalimtan ang iyang kabubuton o gisunod ang kalibutan ng kaibog o pangandoy.
Matagi gayon nga mawad-an kita sa pagtagad sa mga panginahanglan sa uban. Matagi gayon nagihatakan nato ang katungod sa uban. Matagi gayon nagiusikan nato ang mga butang nagihatag sa Dios. Ilabi na ang kinaiyahan nga angay unta natong ampingan para sa atong kaayuhan. Sa maong paagi atong gisumli pag-usab ang mga kasakit ni Jesus dito sa Kalbaryo. Nganong padayon pa man gihapon ang kagubot. Nganong padayon pa man gihapon ang pagdaog-daog ug ang pagpanglupig ni ining atong kalibutan. Nagkulang ba ang Dios? Wala magkulang ang Dios. Gani gihimo niya ang tanan aron maluwas kitang iyang katawhan sa umaabot nga silot nga walay katapusan. Ang kabubuton sa Dios mao ang maghigugmaay kita ug magpinasayloay aron makabot ang tinuod nga kahapsay ug kalinaw ni ining atong kalibutan. Apan ang pagkabot sa tinuod nga pagpasaylo ug gugma ngadto sa atong isigkatawo. Nagasukad kini diha sa personal natong kasinatian sa kaluoy ug gugma sa Dios. Kining maong kasinatian dili magagikan lamang sa kahibalo mahitungod sa Dios nga mabasa sa balaang kasulatan, kundi sa inadlaw-adlaw nato nga pag-ampo, pagtuo ug pagsalig sa Dios sa iyang makaluwas nga mga buhat nga iyang gipaambit alang kanatong tanan. Apan daghang babag sa pag-ilan nato niining maong kamatuoran sa atong pagtuo o relasyon ngadto sa Ginoo. Una sa tanan, ang garbo o pagkamahitason sa kaugalingon. Ang tao nga naggamhan niining maong kinaiyang garboso dili na makakita sa kaayo nagihimo sa uban. Kanunay niyang gilantaw ang sayop nga nahimo sa iyang isig katao. Wala na sa iyang hunahuna na siya po niya ay usa ka tawo na naay kahuyang ug masimpyat sa iyang mga binuhatan. O kini ang hinungdan na magmakuloy siya sa pagsabot o paghatag o pasaylo sa uban. Garbo ang hinungdan nga anong daghan na hitabo nga kagubot dili lamang sulod sa pamilya kundi sa katilingban usab. Daghang pamilya ang nagkabuwag, daghang kadugo ang mga managhigala nga wala na magkakinagtanay tungod sa away sa politika o negatibong personal nga pag-atake nagipost sa social media. Daghang mga politiko nga dinumtanay sukad pa kaniadto hangtod karon ang uban nagpinatyanay. Daghang mga nasod karon ang nagkira tungod kay wala na magkasinabtanay tungod sa pagnilabunay sa prinsipyo o baruganan og ilabi na sa pag-angkunay sa teritoryo o yuta na ilang gustong sakopon.
Luoy ang mga inosenteng tao nga napukan sa pagbuto sa mga bomba o mga bala. Dili man gyud nato malikayan ang panaglalis. Dili malikayan ang panagbangga sa mga opinyon tungod sa atong nagkadaiyang paglantaw sa kinabuhi. Apan dili unta nato tugutan nga ang kasuko o pagdumot mao'y muhari sa atong kasing-kasing, kundili ang pasaylo o pagsabot aron malikayan ang dakong kagubot na mao'y muguba o mupatay sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, pamilya, katilingban o sa atong nasod. Ikaduha, mao ang kahagog. Unsa man kining kahagog? Mao kini ang paghagom sa mga butang para sa kaugalingon lamang ug dili mohatag ngadto sa uban. Ang tao nga naulipon sa kahagog dili na malumbaling sa katungod sa uban. Hinuon iyang buhaton kutob sa iyang mahimo nga makuha ang mga butang nga iyang gusto bisan og dili na kinisubay sa kaangayan. Mao kini ang hinungdan nganong daghang tao nga dinaog-daog o nilupigan. Mao kini ang hinungdan sa injustisya nga nahitabo sa atong katilingban tungod sa mga tao nga wala na maglantaw para sa kaayuhan sa uban, kundili ang kaugalingon nga interes lamang. Naay uban ng mga tao nga gustong magpabilin sa gahom o posisyon, kay gamito nila kini para sa pagpadaghan sa ilang bahandi o katigayunan. Ang kahagog mao ang bunga sa paghigugma sa mga butang kalibutanon. Dili lang sa material, kundi lakip na usab ang gahom ug dungog. Mao kini ang magdala sa tao ngadto sa kahadlok na mawala kini kaniya. Tungod ni ini, mawala na siya o pagsalig sa uban o labaw sa tanan sa Dios. Kaya ang sugo sa Dios, supak man sa iyang tawhanong gusto o pangandoy. Ug tungod niini, mahimong sirado na ang iyang hunahuna ug matiga na ang iyang kasing-kasing sa pagdawat sa kamatuoran. Mao kining mga kinaiyaha ang dakong babag sa atong panaw ngadto sa panaghiusa isip ng mga anak sa Dios. Mao nga isalikoy nato ang garbo, isalikoy nato ang kahagog, isalikoy ang kahadlok, isalikway ang kahadlok o pagkawalay pagsalig sa Dios ug sa isig kaingon, ug atong ipuli ang pagpaubos, pagkamanggihatagon, kaisog sa pagbag-o sa kaugalingon. Uban ang dakong pagsalig sa Dios aron masinati nato ang tinuod nga gugma ug kaluoy sa Ginoo. Ug tungod niini, makabot nato ang tinuod nga pagpasaylo ug gugma. Ablihan unta nato ang atong mga kasing-kasing o gunahuna sa mga pagtulunan o
panig-ingnan sa kinabuhi o kamatayon sa atong Ginoong Hesus. Ato untang makita ang makalilisan na kahimtang ni Hesus dito sa krus. Ang iyang maaghop o maluluyon nga panagway. Ang naglagitom nga kabangis sa kamatayon, wala makawagtang sa iyang walay sukod nga gugma o kaluoy. Ang hustisya nga gihatag sa amahan o gimando sa kanhiay, karon iyang gipatunay pinaagi sa pagpasakit o kamatayon ni Kristo dito sa krus. Nakitaon ta na mga sumusunod ni Kristo dili magduha-duha, ni mahadlok sa pagbag-o o pagtulit sa mga hiwi o sayop natong mga binuhatan. Atong ablihan ang atong kasing-kasing o bunauna. O pinaagi lamang sa gugma, hustisya o kamatuoran na mabag-o nato ang atong dili makiangayon o dautan na pamatasan dili sa kalibutan. O Ginoong Diyos, hamo untang dumtan ang sala o higugmaon gihapon ang makasasala. Ginoong Hesus, sa higayon nga kami puno sa kayubot, sa panahon nga makahuna-huna sa pagpanimalus, sa panahon nga mawadaan kami sa pagpasaylo, tudloi kami sa pag-ampo alang ni adtong mga misakit ug nakasala kanamo. Sa mga ikaw nagpasaylo kanamo. Sama sa imong pag-ingon, Amahan, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Tudloi kami sa paghigugma o pagpasaylo sa uban. Aron humaniining kinabuhia, kami usab makaambit sa imong himaya dito sa langit. Amen.